Okay, mayo gusto na usab ka naton tanan mga higala. Last day na gyud namo karong adlaw mga higala sa amo ang annual retreat diri sa Cebu. Kapoy-kapoy na gyud mga higala, nagkuan na gyud mi sa ato pa na uwing-uwi na. Gusto na gyud kay mga mauli na kay medyo kapoy-kapoy mga higala. Dili ba pod dili baya pod ingon lalim ning magsigira tag lingkod na sharing ingon ni ana. Hinoon saktos kaon, no, saktos pahuway pero di pod lalim di pod lalim. Nang muna nga kami mga higala naghingatong na giming mamauli. Abi no paghuman ini programahan ako karon manguli na gimi ani. No, naari amo din gipakyaw mga higala series pero ako og si Dami akong classmate supposed to be mag-series man untar ako. Unya kay gikuan man si Dami gi-request man nga mapamisahon sa LGU si Malalod muna nga wala gid siya kabalibad muna nga nagkuan na lang mi imbis nga mag-series mas maayo mo datong series kay kuan ba kanang malingaw ka ba sige na lang usama nato nga si Dami akong classmate ako medyo pong kuyugan kasi ra pong usa sa iyang service. Okay, so daghang salamat og sa bago pa po pagsugod daghang salamat na no henok ana jud hingatong na no. Okay, so dili na kita mo daghang salamat mo kuan usa ta magkatikisa mo ta no sa ko na klaro na kay mahigala nga kuan na gyud ta kanang kaulion na gyud. Abi no, ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon. Unsa gani tarong adlaw mahigala? November 9 na. No, ikaupat na kaadlaw sa amo ang pag-retreat diri sa Cebu Convention Center. Dako-dako sa dayon lugar na yung mahigala no. Dako-dako po ning Cebu Convention Center. November 9, no? Number 9, no? Wala diri sa Pikas mahigala, no? November 9. So, ayaw mo katingala mahigala, ha? Karon taon-taon, magabot namin din, ha? No? Dali raman ni Cebu, igo naman yung mudalagan, paingon dito sa may kining ang Uslob, dayo nga na, lahos na ta. Lahos na may. Lahos na, muli na. Okay, ari na kita sa sa pamigalahan November 9 sa pamigala ko sa pangita November 9 kuan der mahigala dedication of Saint John Lateran no wala ang kuan karon ang okasyon karon sa simbahan Saint John Lateran ang dedication the official kabalo mo unsay official Cathedral of the Bishop of Rome ang kuan ba ya Cathedral of kanang St. John Lateran. The first among the major basilicas in Rome, ang St. Peter's Basilica. Kamo ni daghan man ning basilika sa Roma mahigala. Naay St. Peter's Basilica, naay St. Mary Major, naay St. Paul Basilica outside the wall, ug ang ikaupat mao kining St. John Lateran, dedicated to John the Baptist and John the Evangelist. Noong nahitabo lang ni mga higala nga ginganlan ni og St. John Lateran tungod kay mao man ning magpamilya mang Lateran no Lateran family ang nag-donate sa yuta. Ana no. Unya kining St. John Lateran Basilica mismo yung si Constantino the Great ang nagtukod niini na antong 4th century. Unya gi-dedicate ni siya November 9. Sa ato pag dedicated ni siya, dedicated to John the Baptist and John the Evangelist. Duha na ini ka John nga dedikitan ani. Si John the Baptist, no, si San Juan Bautista ug si San Juan Evangelista. Duha man na. San Juan Bautista ug San Juan Evangelista. Ana no? Unya mismo si Haring Constantino mo ay nagtukod ni ining mga Basilica. Unya, tingala ka nga, ano na may apelyido ni St. John Lateran. Nahimo ni siyang St. John Lateran, kay nga naman, ang pamilyang Lateran manggod, maoy unsa man, maoy kining gitawag og nag-donate sa yuta. Nahala. Daghang salamat. O St. John Lateran nga ato karon nga kini ang atong santo karon San Juan Bautista o San Juan Evangelista pero ang ato ang kapistahan
dedication or paghalad sa simbahan sa St. John Lateran. Naali na kita sa ato ang katekisis mga higala. Katekisis. Sa mga pangutana. Ano na ba'y babae nga anghel? Okay. Kalagmitan yun sa mga anghel na to. Lalaki man, di ba? San Miguel Arcangel. Santiago, wala, no? San Miguel Arcangel, San Rafael. Ayan, no? Saint Michael, Saint Raphael, no? Abay, no? Ang tubag niya na, ang mga anghel, espiritu, wala ni sila'y kanang gitawag nato sa in English og gender. Ayan, no? Saan to pa? Babae o lalaki, kung ano siya, unisex. Hindi pa may watong na sex. Wala na siya kanang gender. Nga naman, tungod kay anghel, ang mga anghel, espiritu lamang. Okay, no? Another question. Lain pangutana. Okay. If I miss going to the Holy Mass on Sunday, can I make it up on another day during the week? Ay, sama ni. Kung pananglitan, dili ko makasimba sa Domingo. Pwede ra bag adto na lang ko musimba sa Lunes. Pwede ra ba nagmahulipan? Ang tubag ni ana dili. On Sundays and other holidays obligation, the faithful are bound to participate in the Mass. They are also to abstain from those labors and business concerns which impede the worship to be rendered to God. The joy which is proper to the Lord's Day or the proper relaxation is mind and body. Mind and body. Sa ato padili dahil pwede nga imuhang ilisan kanang imong hulipan ba? Imong ilisan ang imuhang obligasyon mo Domingo sa pagsimba, kaya mo simba na lang karong Miyerkules. Pero nabi yung anak mahigala, na ko'y nailhan nga mananambal nga, ma-Miyerkules siya mo simba. Dili gani po misa, antura siya dito sa simbahan, managkot na siya dito, pero okay, lagay po to. Kaya nga naman mo, may ihapong devotion. Pero, dili gini mo mahulipan ang Domingo sa laing adlaw. Okay. Another question. Another pangutana. Is there a difference between a religious nun and a religious sister? No? Kana bitang mungha o kining ordinaryo ra gyud nga madre. Although religious but there is although nga ang tao na ang tawag nato kanila madre gihapon, pero aduna gyud kalainan. Aduna gyud ay difference may gala, no? Bisan tuod ko nang atong tawag kanila madre ra gihapon, pero aduna gyud kalainan kining religious nun o religious sister. Nun, a religious female who lives in the contemplative and cloistered life of prayer, no monastery, cloister, or convent. Ang religious sister madre gihapon lives an active vocation of prayer and served often to the needy, sick, poor, and educated. Sa ito pa, kung naadi ay ka din ang kalainan di ay sa religious nun o religious sister, mao nga ang religious nun, naana siya sa usa ka lugar nga sirado, cloistered ba? Unya, palitan, monasteryo ba or kumbinto. Pero ang religious sister, exposed kay ni siya, naani siya sa mga vocation, naani sa mga apostolado, pagpanudlo, pagatiman sa mga kabataan. Okay, klaro? Abay no. Dinhin na lamang kukutob mga higala, no? Ug mga adlaw. Pitsanoy din. So, kumusta naman mo akong mga parokyano? Na ang hinaot ko nga naa kamong tapos ka sa panglawas ug karong taon-taon, utang laman natog mga alas 5, alas 6, naamin diha sa tagsa-tagsa namo ka mga parokya. Ugmang puntang higala, balik na tayo sa dating gawin. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.